5 kaadlaw. Mga detalye sa pagbalik sa TV Patrol Central Visayas. Og nakaginhawa nagluag ang mga mulupyo palibot sa kontrobersyal nga sanitary landfill sa Barangay Inayawan, Dakbayan sa Subo. Kalit lang nawa ang baho sa nagtipon og nga basura karong adlaw tungod sa pagsugod na sa pag-spray sa enzymes nga nakawa sa baho. Apan kinalang sublion ni matag na pug 5 kaadlaw aron di mo balik ang kalangog. Si Ani Perez sa report. Kibubuan og tubig nga may sagol nga kemikal kini mga basura dinhi sa Inayawan landfill. Gisugdan na ang pag-spray sa microbial inoculant nga gingong makapawala sa baho ug makapapaspas sa paglata sa mga nagtipon og nga basura. 4,500 liters sa kemikal ug tubig ang gibubo sa 2.5 hectares nga basura. Matod sa Department of Public Services Head Bob Cabarubias, dulaan sa tunga sa milyon na ilang nagasto alang ini. Mao to nga nangita sa mig paagi as head of the land sa kuan sa DPS, nangita sa kong paagi unsa itong buhaton. Mao na nga we solicit providers nga mo supply nato nining mga inoculant. So we found one and then giagi nagkuan kanang canvas. Ang gisuwayan ron og suroy ang Inayawan landfill di pelang dugay human nag-spray ang Department of Public Services og microbial inoculator og sa akong personal nga kasinatian wala nay baho gikan sa mga basura, dunay gamay nga bahong goma gikan sa gispray nga kemikal. Apan temporaryo ra ang paggawa sa baho. Matod sa product consultant sa chemical, hangtod 15 ka adlaw lang ang epekto ini. Kinahanglang mag-spray na sabsunod buwan. Hinoon, gipasalig sa product consultant sa microbial inoculant nga padayon inang pag-monitor sa Inayawan landfill ug may kontrata sila sa Dakbayan nga magpadayon sa pag-spray. Wa hinoon ni epekto sa panglawas kay organic ang chemical. So bago kami nag-apply, tiningnan ko muna yung problema ng landfill para alam namin yung ratio, yung massive application namin. Alang sa mga namuyo sa palibot, ilabi na sa mga mamasurahay, nakuig katabang ang ipagkawa sa baho. Supaksab sila na ipasira ang landfill nga mo'y ilang ikwaan sa ilang panginubuhian karon. Mauray kuan nga, kanang kuan lang ang baho, wala na. Mauray na kuan ng pagbisbis nila gid. Ibalik sa konsolasyon? Supak. Dire ra unta? Kaya dakong katabang nga mo basura gud. Kipan lang tawan sa Department of Public Services na menos og 20% ang gidaghanon sa basura sunod semana nunod sa pagpaspas unya sa paglata ini tungod sa kemikal. Ani Perez, ABS-CBN News.